Mga baratong palitunon, libreng serbisyo ug mga dula na naay premyo ang halad sa gobyerno sa mga mamumuo sa selebrasyon sa 121st Labor Day sa Negros Oriental. Ubay-ubay na mga mamumuo ang nitambong sa makalihukan na gihanay sa Department of Labor and Employment ug sa Tripartite Industrial Peace Council kaniadtong Mayo 1 sa Dumaguete City. Apil niini ang pag-abre sa kadiwa ng Pangulo kung diin makapalit og baratong utanon, pagkaon ug produkto ang katawhan. This is the first launching that we have for Negros Oriental, and nagsuryanay pud ta sa Department of Agriculture nga hopefully we can have another round of kadiwa. Nihatag sab ang TESDA og libreng alot, masahe, manicure, pedicure sa mga mamumuo og ilang mga pamilya. Ang ubang buhatan sa gobyerno ni apil sa one-stop shop of government services aron makahatag og libreng serbisyo sa katawhan. Nipahigayon sab og padula ang TIPC kung diin apil sa mga papremyo ang cash prizes og tulo ka buok na motorsiklo. Konektado ang makalihukan sa tema karong tuigan na pabahay, bilihing abot presyo at benepisyo ng matatag na trabaho alang sa manggagawang Pilipino. Diri sa province, particularly sa city of Dumaguete, unique ang atong Labor Day celebration kay doon naman goy mga joint effort from different agencies. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.